وإن الله بكم لرؤوف رحيم وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والأرض لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى والله بما تعملون خبير من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعف له وله أجر كريم. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga uripan wallah, balabalasan wallahu ta'ala sa madakal amapi yang kutu awatatano pengnitano sik wallahu ta'ala pakambarakatan wallahu ta'ala su'il mu'iyan nagu pakambarakatan rakatan wallah. Penginakan sik wallah yang kay papia kapipita sagyang kay alungan Kamis na baloy na iwallahu ta'ala kasababan sa ipakapanad o timbangan o mga amantan o mga pipiya pagimbagian rakatan o Allah, so mapapadalam si mga pipiya napakalidasan tanunian si iko mapapadalamon ang mga rarata rilangan tanong wallahu ta'ala maapantan wallah kung may tumala ang mga kanmustaan tanong na ayamala na giyang kaya kiyadar pagtanong si na bado na ipaka panadan o timbangan o mga amal tanong ang mga pipiya sa isa alungan akiyama mga uripan wallahu ta'ala giyang kaya kapandar patanong sa giyang kaya ang mga seminaran tanong nagalabakatan maiakin sa bapan sa ipuguntong tano sa alungan amauri. Galabakatan maiak kanabarakatan maiak kilabes kakesabapan sa makamatano sa alungan amauri na ikalimutan o Allah subhanahu wa ta'ala. Seko umanipis sa katawan makitano natatangkadan niyan sa iko ginawa niyan. Asadun sa kapakerasay niya nagito din ikalabalas ang kakwanian sa hadapan ko Allah. Sadun sa kala akapakerasay ka nagito din ikala akambalasir ka wallahu ta'ala. Sadun pa man sa katatalan ka kuding ka di kang galabakas sa galabag amapiya nakala akapakapasan di tanga sa isa alungan amauri. Giti papamanganin tanong wallahu ta'ala umani gawi apasagad rakatano napakabarakatan rakatan wallahu ta'ala abatanorun din na di makapagaman sa amal ang mga pipiya imanto na kapapantagan amiya kadakadakal mga tao apakadu sa siran makapupuna ko to siran sabab sa giyang kay kaya sulad agiyang kay Disembre nagiyang kay akakapupusya. Anda pagkasalang pagkatun mga tao ayadin katawiranon na miya kapiapi agiyang kay adiran di gulaulaan diran katawan na pagkasabapan sa sumiyara sa rasay siranon magaman na pagkatimpanaw sa mga isesa batanila bonon so ato na iniba na mga kangudaan agiyang ko ang mga kangudaan na ayang katawiranon nagyang ko kapagpakapiapi ang ginawairan na bagiti kasabapan sa kakawairan sa iko dayaan sa giyang kay adunia batano din na pagilaya
Nadama na katawan ta aba mapapadalam sagyang kay a New Year kung kapagataling man yan na babupagapiyaan na ginawa manusia. Sama na yan na madakalam niya kaplano din amay ko New Year na ada tanong New Year ada tanong petimo-timo madakalam din na yan amya ka preparado sa pag-usap niya. Miya kadakadakala miyay tano mga maranaw din mismo. Na sumiyabay sa giyang kay agalabag agiyang kay ang mga sarwang tao may Christmas siran. Na di tano katawan na miya kalalaanan adusa. Da katawan tano ipakapiya aginawa o tao mapaparatiya si Allah subhanahu wa ta'ala kung kababaloy niyan ang makapasimbi so bagwaragon pamana sulan so bagwaragon kesambian yan so kapapantagan aragon nadama na katawan tano mapapadalam sana ipakapi ang ginawa o mga tao mapaparatiya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya sa babiyan nakatawan tano pagkiposo pagkiposo andang aragon lagi din na 2024 nasulod so 2025 anto na abas ipakapiyaon ang ginawang ka baadan ataw umanami sa gasuragon nakalabatan so inidiyan makanguda aya katawitan ron na uman biis sa gasuragon na makala so idedega upama kaso kubalaka na miyakro na sumulod sa 2025 na kiyaw manan akakakruyan o sa man na makakro kubenang ka na miyanuti man akakakruyan. Tatanungin ka rin Allah subhanahu wa ta'ala aaya mo ang katawan tano na pagkarat ta aginawa tano kanaba pagapi aginawang ka pagkarat ta aginawang ka kau aya idin ka na 20 ragon na pambeloy din a 20 ang isa ragon upama ka aya idin ka na 40 ragon na pambeloy a 40 ang isa ragon naso ka pagpangala o edad na pagpangaran niya sa ekosulat o pangumurahan. So kapag pangalaw edad, nakapagpangaranin ka dinuto o rin panuwang Allah ta'ala sa ikukubur ka. O man din na makasambi. So kapapantagan aragon agos o pagaw maabaguragon na kalabatan sa umor ka. Kalbatan sa umor ka. Na sumataw, na miya kargarga na pagkalabatan sa umor yan na badin di imbaradusa, didin di imbaradusa. Mangori panu Allah subhanahu wa ta'ala, ayakat tero Abdullah ibn Mas'ud, na da atigian balawan, di imisindit o ginawa ko uba makalawan at tigiyan sa giyang kutwa kaya sa depo o alungan na kiyanabatan sa umurakan ko dunia na daatigin amin ni uman ko amalakan amapian giti kater o Ibn Mas'ud daatigian alawan amin ni buku akan o di namin ni senditakan aba makasubra atigian o kapasagdragan o gawin asami depong so anuman na daamin ni uman ko amalakan amapian. Sa katano, mga orepan Allah subhanahu wa ta'ala na pagpanamanamaran tano uman din na gawin na kaumanan so amal tano ang mga pipian. Misog agiyang koto agalabang tano ang mga pipian. Si Eko pakataling umatano sa alungan amawri na umani isar kitano na bipusenditian subawi asumiyaga doon makang galabag sa galabag ang mga pipian. Ilan yaman so kadakadakal ang mga Muslim iman to na aya kadakalan o mga darpa ang mga pesunguan sa giyang na iya tumapar sa ibigan tumapar sa giyang na iya ipesung sa kagaian
Na panay din miya gumbit-gumbit aya makarereserbo na panay mga meranaw. Meranaw. Kanabang Kristiyan. Mga uripan wallahu ta'ala langwan abidi wa mapiya na ilayang nga kaya may papanoon na mga Muslim. Natatano din niyo aso kapakapan ako tutaw sa giyang kay a New Year. Nakaantiyor sumiyara sarasayro. Miya kapipiraulan na magamal sa manusia. Nabanian din napakasadapa sa mga isa-isa. Akatawan tanwa wallahu ta'ala na ayakateruyan. Wa may yusrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida. Sadan sa tao ay ipanakutunian wallahu ta'ala na miyadadag sa kadadag amawatan. Faqad dalla dalalan ba'ida. Miyadadag sa kadadag amawatan. Inalay panwallahu ta'ala agiang ko tatingin na wa may yusrik billah faqad harramallahu alaihi jannah. Sadal sa tao ang ipanakutunian wallahu ta'ala na sabenar amiyang aran sa eko surga di dembaka sulada sa eko surga. Inna wallahu ta'ala tingina inna Allah la yaghfiru an yushraka bi wa yaghfiru ma duna dhalik liman yasha wa may yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Giyang aya kiyatir on wallah samataan asu Allah ta'ala na la yaghfiru an yushrika bi na dinian Aprila so kisah kutonon nagu Aprila iyan so salah kauron adusa. So kapan ako to na di Aprila wallah. So salah kauron adusa na Aprila wallahu ta'ala. Giyang nga mga pagarya ang kapapantagan kita no. Di ba iman to nakapapantagan at 26? Kapapantagan iman to at 26. Sabab sa katano na di kapakay so kapag po mga mga Muslim kukang baguragon kaselebritaw na igin na katano mga uripanuang madakal amiyang asinagad na katano ron madakal amiyang ang gulaw-law ay sabab kiyang galabakaon o tao na kagidi niyang katawan o marata imanto kaya to kawan tano na aya patot, aya paliubat. Nagiyan ko to aki kinakanon ka sumanga uri wallahu ta'ala so kang baguragon na aya den apipigiran niyo na miya ka pagayo na yung sukadakalan ko mga ulama basta ama paparatiya ka ko wallahu ta'ala na pelindungan kanan kakagi aya mapapadalamusan amana nagiyan ko ta kapangapena ko to o uripan o Allah subhanahu wa ta'ala. Lagi diyan na paganay ron lagi ang kutuwa di ka pa betua sa iyang kutuwa mga pabeto di pa makambeton sa katano na ada na ketuon ka aya din yan di pa kambeton na sinapangaden na ada naman po kesugat kapakaya mibala lang sa ospital. Ano pa man na kiyasa bapan sa akuan. Ayan yan din ini kawafat. Ayan yan din nagkiyapa ka talikud sa ikonomiya na miya katugalin sa ikokuburian. Giyang ka na nakapakambeto sa apian to noonon ang klase. Apakapambeto. O di na giyang kutuwa mga tao pag-iyo pasiran sa mga turuto-tuo. Pero sa katano si nada. Ugay na adun to na so padagang na adun na mga dagangan mga turuto na piya masanian tinibelian na piya mamasang mga wataan na piya kaunira naman. Isa miya aloy na giyanan mga uripan wallahu ta'ala na galabukanan o mga surang sa iku agama na umampu ukwa ka sa pakapumputo na ka na miyaswa ka sa mga tao akan abasiran mga Muslim. Sa kamampo, napadagang ka na taminibla ka sa mga pabuto
paputo api anton ang lasinian apang usaran o mga Kristiyan na pipapasangka Nadiyanan mapiasi ko agama tanu agama Islam kasadal sa kailangan o mga Kristiyan kung kasilibritaran sa iko New Year nagupuungaon pa mga padnamiyakan galabang kasamal aharam miyaka sagit-sagit to masagit to mga uri penuan lagi dia na sa mga padagang sila ni mamangbuelo sa mga lantern. Nagito man na sumangingaran sa Muslim na diruno to kapakay. Ibarat kami ang galabang tanoron na pangalitan wari na sa ikwallahu ta'ala kami adu sa sutaw aming galabang ron. Na aya pa to na seko kaya nagang sa karataw to na di ka din pagdalabagan si Saroman. Tatano din niyo aso-kasulot mga tao sa Mariga. Ino sirano to pasulot sa Mariga. Igiraman to mga repan ng Allah Ta'ala miyang agiyang kutuwa kasulot to mga sarwang tao sa mga religa. Aya maanan yan na aya mapipikiriran ro agiyang kutuwa. Tunay mapipikiriran ro. Aya siya na si Santa Claus. Umambong inong aros sumilot. Kaaya pipikir na ka. Nakagiyang-giyang mo to ang kapasuar o mga sarwang tao. Na sa benar amiya ka pa nakutuka. Sa benar amiya ka pa nakutuka. Bila ni maligirag yan ay mga maranawa, mga Muslim pa na, may lengka na mag-udoya, may lengka sumatatago na maninikabo, may lengka sumama na kikimon na tututubo. Naigira ang partiran ang mamante na sumusulot lagi ang utakwan sa Santa Claus. Nadiisil saya-sayaw sila na mga Muslim, dira nakatawa na miya kalala adusa. Sote kaya Allah. Tuwinian sa mga tao. Giyang matuwa, pasuan o kadanglan sa iko mga tao. Ginamiya kasi mga koron mambu. Igira alagi din na hindi pamangilayan sa mga prutas. Pagkalalay arga sa mga prutas. Tunay pangalay arga prutas. Paganayro na pangalay arga prutas nagyang uta grapes. Lang wana amati buron. Ilay niyo man iman to. Api anda kasung na diindegangan sa mga paga. Diindegangan sa mga orange. Kagiyang mga titiburon. Giyang kada na mga apple. Giyang kanan akakan sa grapes asapulo agu 2 timan. Ino to kana agiyang mutuwa sapulo agu 2 timan. Na aya pipikir nira na inuira no to puker agiyang mutuwa sapulo agu 2 timan a grapes. Kakagiyakon aya kadakal o ulan-ulan na sapulo agu 2 a ulan-ulan. Sapulo agu 2 so ulan-ulan na segon ko saragon na okon umiyang akangga sa sapulo agu 2 timan a grapes na sapulo agu 2 a ulan-ulan na palapalaya dinutukon ng mga pipiya untong akakuwang ngaon palapalaya aya suludrga na untong amapiya kakagi amiyang akangga sa sapulo agu 2 a grapes. Ay di bangga ba kaya bakakan sa sapulo ang 2 mansanas? Di ka ba kaya bakakan sa sapulo ang 2 timan paga? Ada tumo sa tiyan ka. Nakagigiyang kay agrets na maruli na mamispan. Na aya ka ba sa mga Kristiyan? Na umakakangkaon sa sapulo ang 2 pamiliin na kaon sumang alaon ang mga pipiya. Para kung sa sapulo agu 2 ulan-ulan narireski ang gaon
miyang adin suti sallallahu ta'ala ginan na miyang kalalanan akapan ako to ada naman buwag ka to nakaalokos giyang ko to alokos na ibarat na idukado na kailay nga pumamasa sa grapes pumamasa sa mga orange igira na dataraya masa nagyang uta mga orange sa mga roronia na aya diindakan inoto diindakan na kagiyang mga roroni kapakaya kumangang sa 10 ang na digang puso na upama kakenggaw aya pangin benar ka nagyang kanan apangin benar o mga suranga o agama na miya kapan ako tukas sa mana miya kapan ako tukas maka susuldong pa ng mga oripan Allah ta'ala agiyang mo to di ka pa manindi o mga tao o di ka pa ninindaan ino pa di pa ninindaan sa mga tao ay ako narkira nun na susaragon na ayamin italikudian na mapia na para pansumula na subagwaragon na ayamin ismango na mambo na mauusog ka kalangulang din na kakan ka. Pumanila sila sa mga spaghetti ka kagiangkon mga tas umuriran. Natin mo yan di pumpabaduga miyang atas sa pansit. Na ayawin mo na ka. Na kinagaw to na baka pala pada di ng kaputol. Ah? Ngarangan na ka. Na magarangan na kami ang puputol mo. Ayaw para tira no nasumangan sa mga atas. Napangalan dua umuriran. Nakapanakututo. Nasa katanumambo, nasa maranaw ang mapasang ikapag-spaghetti, igira. A New Year, napananggila ini ano to ka ubang ka baka panakuto. Oh, ubang ka baka panakuto. Tunapan ni panganganiran, kambi ko Oy, mga biko. Mga malalaki. no, to ato na isa, babato na mapipigiriran ro sa giyang utabi ko. Ha? Isa miya nagawa na inusira ng kuno, inuirang kuno to ayaw ka nakapara ko na mapaparkatag yung utaris kikira na di maga nakapagod iya. Ay, suti kaya Allah. Pamana, sa katanon na mga Muslim tanon, na kailangan asabutan tanwa, sukapan ako to na ikulong ko na raka. Suti kaya Allah. Sa katanon naman po, na ino to mga day, so sabag mga tao, na igira bugwaragun tanwa Muharram, na daagay nga ang mga tao. Apa nga pi ang ginawa niyan? Maada sa ginawa. Wanaw gaid, naigira lagi daya, ikilay niwa. Pagda ka sa palen, na malay arga kadikagitan, miya kadakadakal sumpasero. Miya kadakadakal. Ilayang agiyang mo to palen, na kaya madakal apagdaon na mga Muslim. Suti kaya Allah. So Muslim na ayaw pipikiran niyo mga uripan wallahu ta'ala na di kapakay ubas o pasuan o mga tao akan na abang Muslim na ubang mga pasuan. Lagi niyo naman po lagi ang mga pasuan o mga sarwang tawa. Igira manotuwa makapasimbi din na so ragon. Andan ni kang kaumagi ang kutuwa kagawin. Nailayang ka kami ka preparadusiran sa petumpo yanira. Ayar kira nung panaan din mga oripan wallahu ta'ala kasunod ang kutu abu ragon na disiran pumamayupas. Disiran
pelumpio. Aya sabab padiran ka pelumpio sa walay nakagiya pagunutong kung suswertera. Magunot suswertera ko ragon akipos. Diran pagunabal sa mga lapad, disiran pemamayupas. Kakagiya kada suuntungiran amapia. Kada suuntungiran amapia. Upama kagito mga oripan wallahu ta'ala na ito na meso At upama na mga kasaris kiyo mala na di ganun pumayupas, di ganun po na nagandi ka payupas. Sumambo sa mga lawas tanon ay atin nila nun sumalalakaw apos susugat na kailangan ada payupas sa diyang kanan paitaw kaigira kon malalakaw sa susugat ada na payupas sa seeko paitaw ay palubas sa sani itutundog na ka na di ganun mamayupas nagkararagitan sila nakapagpayupas sa kung suuntungira. Bebenar, sa ano? Bebenar. Sa mga lawas o. Tadi rasakan waktu na ilenir. Pagkapayapas untong. Wanto no. So ori pa na wallahu ta'ala na ada din kaano na raka wala na ipapantagin rakadan mapapasa din sulang aris ginian raka. Ayaw ko sa anak-anak sa kapatibanggaw. So Allah subhanahu wa ta'ala nasa ko kalagayan na naatagyan dengan mapapasa din kaya permaan din piray kadakal akawang ka aristi piray kada akinom ka piray kada abugas akangan ka na mapapasa din na mapapasa din upama kasaka na uanda pa ka ukita wallahu ta'ala suriski niya nga na mapapasa din. Ilani ba nagiyang utagya panutulan ano sa giyang mutuwa satiman boba. Agugiyang mutu satiman apila. Miya kay sa alungan umasa o Nabiullah Musa alaihi salam. Namoon pa sa kanyan si Okiliday. Miyailay niya nagiyang kay satiman ababa. Amiya ka po sa giyang kay apakay. Na kuminili na giyang kay ababa na minggang. Na miyailay niya sumayta ka apila. Aplalakaw. Na sumiya ka takungari ubaba. Na lumiyaw na mo subaba na miyada. Na sukon sa Nabiullah Musa alaihi salam. Na iilay niya na kipos ubaba. Huriya niya na daw din awas sagiyang kutuadar pa ka ini pa mamasan niya noto. Dan kagiyang kon apas sedep alungan na miyakaw ka paman subaba. Na minggo nga na tumipado supila. Natigyan na ya Allah na alto na isabab. Agiyang kay apila na ada na aawi diya na miyang sagiyang kay ababa. Inami ubaba na lumiyaw na miyang gabi po man na miyakaw ma. Na anto noon miyakat pero subaba. Tigyan na hay Nabiullah Musa. Giya tigyan na giyang kay apila na aya makasangsangan kuriski wallahu ta'ala sa giyang kuto asatiman alwati. Agiyang kuto alwati sa giyang kuto asabal adarpa na di pekailay na ayat ini na makasasangan sa kapong benuga kuriskiron o Allah na giyang kanan apila makuha giyang kanan apila asisa giyang may asabal adarpa nasakan makasasangan sa siirakan mga pagpagda sa umanda na nanatigi na gawin inaginan igil kami ang masasangan namin.
Na ayah pipikiran ka. Di nga pikiray kipos subang mo ada nga kapapantagan aragon. Na kipos suswerte ka. Na sulod subang aragon. Na ato na ini ba na sulod suswerte ka. Data lagi ang na mga pamumulanan. Ang mga bulaklakan. Ano to ang mga pakilay tanwati na ada na aswerte sa giya kaya mga bulaklak. Tegon sa eko kasasamuran awalay, ana bulaklak tingin ang kailangan na di kepakay o bay di peteguak sa eko pekeukitan. Sa giyang kutuason dawalay, maliyaw ka di kepakay abong tatagua kailangan na wanar ka na sa eka tatagua sa likod ng malas. Giina tegon sa eko ato na ini ba na kasasanguran o walay kakagiyay swerte. Nakuna lang wana bulang lang ang swerte na taguang kasagiyang kutuwa kini daw walay nga sa tumapar sa paitaw kaapya lang wana biyatiro amalay arga bulang laka na ibeta dengar ona di ka naman na pagkuugu kau di gamar tayo muso. Di ka mateo mo. Suti kaya Allah. Kailangan yung tadi nilang sa yung tabulaklak. At ginagin na oy na malain iyon to. Pumbalingan ka ariski. Ino to na baling ariski. Kaya bugin nakapusa sa bulaklak. Ibarat na isin na to sa ginawang ba? Upama ka malay swerte. Dataragi ang mutuwa pulang lang pamutuniran sa milyon. Oh. Ha? Naigira ko na ano na karoon na pumuli ang milyonaryo. Na ino pag yung tadi ron dito sa ino to na muli ang milyonaryo. Mali man pamimikiran na sa panutuso. Ato na ingaran niya ito sa bulang lakaya ka bulang lakyan na loob ang gabi ko. Ha? Di ka, ano ito ang bulang lak? Kaya di patanakan, sino so kaya raw niya na makasasaging bego uwan. Kita sumia karon suarga yan sa labis sa kamilyo. Aya pitirira nagupukon na bulang lakaraka napakatamo ka. Nabuto di pa katamo ka lang namiyak ako, namiyak ang bulang lakon. O bang pangibenar kami ang panakuto nga ba nila sa malaka panakuto. Nasa din sa tao ama na kuto napipigilan niya na amiya lang dua pesulangwan ang mga amalia. Kaya tariyan mama. Ugupo na kapipigiran. Agian mo tuwa nga sulit na umagwaragon na di ka pa kaya baka pamayupas o kapag kapasimbi o kapapantagan aragon na gusto pagkatali mo maaragon na miya ka pa nakutukas sa bala ka pa nakuto. Sa mga gusto mga langstan nubuni nakupo na mga mbaan swata o di na adi na mga mbaan sa soldo walay hirap palalakaw. Ana, tingin na diga ay amay ka din nakakimiya ka mbaan na kaya kaya kuwa. Upun makambaan sa ikadua, ikatalo, tingin na di ka dun peros. Upun na din na miyo niya kakuha ka, at tingin na taros ka, nga kautuwa kakuha ka, miyo niya. Nanto may karatiran na tingin na pakakuha. Nati ate niya sense, umali mga tao pala lang, kailangan din niya nakautuwa na buwan na po niya kakuha ka. Nauda mo din nada, miya nga lalaka pa na ko to, so tingaya ko mo. Dua niyan sa manusia. Giyangan na pasulang mano sa bagi apat tagwaliran sa perak. So pita kairan igira sembi so bagwaragon. Ada kasulad o bagwaragon na pamimiliin sa mga perak ang mga bagu na ipno sa giyang koto apita ka na kailangan adikan batan sa peragui. Kapan ako to pa? Siguro ginagawa pa tayo. Lagi naman po, tunay ni ba natigira na
perak akala mo gayo. Tigyan na tatagwa nga ko pita ka kadigang kadaan sa perak. Ino di piya ka mamasa. Kuway di ka kadaan sa perak ka nudugo. Kaya dudunod. Di ka kadaan sa perak ka matatagoon. Api ang nangyari ka na na tungkol nga mga pangutang ka kaya swerte ito. At ino na mapano-pano. Lagi dia naman mo. Pamana kana ba pagsagyan kaya bendingan tanong. Ino di mga pupuna utos so kadakalan ko mga tao. Ili nga man nakadakalan nga mga padagang ka ili nga sa putulirang ko perak ka dudain. Oh. Dudain. Sa wana piteruan sa ko mga pasaseminar. Upama ka benar. Upama ka benar aso putuluan sa perak. Naduda na swerte. Ino tano di kuha ko miya mga nanak ko duda ineta no bali na bagus. Para pa ko tano sa malapit. Ang pagpapano-pano. Ana di tano ko minagpagdaan tano atra. Kaya di kalapit. Manesa na mga sa duda ini ano. Ay ni ang bag. Ito na dahil ito bubayan na binaning ayak ke babayan ka na gedung ana miya ka puso lang wana padagang sa dudae napakalap maniyarga ayak pangalayarga kato na ka sa dudae makapagarga sa sanggibo inu aya miya kalalayarga di pinakaswerte apit sa pera kapan ako to miya ngalala tatano din niyo aso kapatid sa pera kasi ko mga pitaka kabaya parate yon o mga tao na katatapos so kapagtago iron sa pera ko kasulid uragon naginan na kapan ako to pananan amana kapan ako tuwa mana ubay pa na mga salangausan apasuan o sabagi sa ko mga tao mga ore panoon Allah subhanahu wa ta'ala tatano ninyo giyang kaiya langulanguan apasuan o mga tao adaon so Islam na penanggilaan tano kaaya sabab ang penanggilay tanoron na kanaabatan no kakapatid so mga umor tano at ikanay no kapatubat nga bo kadi kakatawan na imanto na pagkasinga ka amay kumapita na sakapman iipalabog. So dunia mga oripan Allah subhanahu wa ta'ala na aya kadakalan nakita no na tanto din mabibisiron sa mga tao. La igira lagi daya Desember nasunga sa imo mga darpa kiyan lakaban eskwelahan kaadan aklosing amay to na dagid ataw aya sabab na miyabisi sa mga tao. Ayat ya bisi yang geran nakagi pendegedegang sa mga tao ansiran mamakalaba. Ansiran mamakalaba. Belaba-laba sira nakabakalo-kalo na makakuha sira nun sa milyon. Makakuha sira nun sa 100,000. Giti kadakalan sa iko mga tao. Tatano din niyo mga oripan Allah subhanahu wa ta'ala aso panaguntaman sa iko dunia. Na ilanganan sa eko tao. So panahon taman po alungan amawri naginan imiya kalala ang guna ang kakuwang mabaloy kapan ataw amiya kalala pira. Kawa-kawas sa kapan. Makakuha ka sa walayin ka amadakan. Betada na ka di kebilang ikadakal awalayin ka. Di kebilang ikadakal atrak ka. Ada na sa katawa bae. Naigirabang ka ng pagilayan na ayang katawin ko na miya kalalawan sa agama. Dadan abaniya na may tatarag. Dadan abaniya na may dideka. Ayat mo agalabag yan na kasusugat o kasusugat. Aya basa niya nun kung yan pakapag-istorya mina uwan tingin no aya pagkasulid na kan apira. Kosolan o saulan na 500,000 na apiabakan din natin yan pipi dengan sabada sa mata ko na mapakasundangan sa 500,000.
Ugay na padagang sa kaniyan. Ay mga dagangan yan na mga pisa atrak, bulawan, giti kadakala na dagangan yan. Makaisang watigyan mga pagumra na tumiblag watigyan sa bulawan, na waya mo apulab ako rin natigyan na 200,000 na diya ka din itiro sa kalaan sa ingad. Naruaga mo pa ka liwas sa Manila na miya kalaba ko dun sa 200,000. Kagi yaman na ikapitan, mabibisi din sa kaniyan si Eko lang wantaman, nakakuha sa kawiyagan. Pero nakandrakan watigyan na sutrak na makapagod ako ko pamasaan atrak sa makapagod ako ron sa iraot sa makasapulo ako ron mga da na ukirakan pinut watigyan na piyadi ako ron miyakan at bukarman. Nasuwalay niya na pagempir nandun lagi ang kay amadakal atrak. Di kebilang so kadakal awalay niya. Di kebilang so kadakal otrak yan. Di kebilang so kadakal aipasukay sa iko mga walay niyan adinin ipamagrintan. Wanaw gaid na ayam niya ka ragregenon na miya salakapan amiyang sa seminar na dama kapira na miyang sa seminar. Ngayon inukuteng kagi din yan matatayod kagi yan mabibisi na ditating yan na magagalabang ka masasando na sukapuwas sa kawiyagan. Mga uripan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mga tao si sagyang kay adunia na madudua ka klase sira. Madudua ka klase sa mga tao. Ato na ikaduduweran ka klase. Paganayron na giyang uto mga tao. Ayaw mo mapipikiriran na sa dunia. Yuridu dunia. Ayaw mo mapipikiriran na sa dunia. Anto na ikalak ang makwairan sa ekonomiya. Inuman sa mga tao na apya anto na awid agalian. Nagyang ko ta awid agalian na diniya nagaid mapasagutiya ka ayaw mo katitimu ano na anto na unon ikakakatadaniyan sa ekonomiya. Awid akal ka makuha mapiyaswata ka naginatan ka kasar lumakan gagang. Ayamiya aloy na sumanga tao na paganayron ang klase na yuridu dunia. Ayaw mo mapipikirian na subuso dunia. Na paganayan na ang klase yung mga tao. Kinita numambo aso kadaklan sa eko mga tao ayaw mo mapipikirian na sa dunia. Na tanto mabibisi. Dede na aming dekriyan. Ikadua mga tao, naginan sa mga tao, yuridul akhirah. Ayaw mo mapipikiriran na swalungan amore. Ginan ti ikadua ka klase. Paganayron na ayaw mo mapipikiriran na sa dunia, na ayaw ikadua ka klase ang mga tao, na ayaw mo mapipikiriran na swalungan amore. Ayaw mo ang masisingan niya na anto na ay mala mapasa diyan para sa iku anuman yan amore. Isa din na pag-iibarat at mambo sa ego mga tao ano na inibugayron wallahu ta'ala kasibisibiyan. Ana inibugayron wallahu ta'ala kasibisibiyan sa liyan kay adunia. Bigyan wallahu ta'ala sa pangkatan sa liyang kay adunia. Naigira na pag-ibarat at panganita ko wallahu ta'ala di tanoron madusa. Igira na pagkaluyakan ako mga padaas seminaran. Giyang kay kapapantagan Vice Mayor tano sa liyang kay apo di puso bendongan. Na di tadi matero sa kaniya na Vice Mayor. Na kanaba pamanatawa katuon nakakabudin na mapipikirian ko dunia.
Wanauhin na aya pikiran tanuron na pira polo iketuon tanu amang ingaran sa Muslim kana aba matag base mayor kapia mayor na apia society man as seminar na dinyang kigugo. Aya pagkakuan tanu ay barata. Ada na mga seminaran ako kinungan kada istidi pagilairon. Dasa walay, mabibisi. Ino pamagi ngaya seminaran tano siya api de sa sibais nasa walay na yan na open din asa din sa kapaguma o seminaran na seminartan. Napakuan tanuan na ibarat sa ikong mga tao. Ayaw ko salamat. Ayaw ko salamat. Nasi ko sa bagi natigin nasa timang keluarga kong saulan. Nailaman na kita pumikir tanong kanaba sa tanong hindi seminar. Kanaba sa kami bui ulama yung kaadumpan. Salakaw sa diyang kaya alungan akamis na salakaw pang salakaw ron na gawiin. Na ano sabab? Nakagiyuridul akhir ay masisingan nila na sa alungan amore. Kami mo mas mamuka bumay takaagal ba? Udi na bumay takaagas to kung kapagin sa seminar. Mga ripan wallahu ta'ala. Pira-pira walay ada to adigaw pakasunod. Tatagwan sa durbin. Miyay ngayran Rosalio adigaw imanakan na nakagtangkasan baka bubaling din na lumikar. Piray kadakal adi seminaran awalay. Ando dun ang pangsuki walay ron. Natingin na. Uway tatari mga nakandan o di na saksangan na kano na nga seminara orasa kano na mga isa kong saulan. Rota no ito wali sa iyang kutuadar paro kakagi margan din ni suka pelumpiyo. Miya ka mga tawayan na mapapano buring so nila siya na inilagulang yan. Na inuwatig yan nakasaya ka apia ito sulbiran so nila siya na malabod alumpiwan sa walay margan alumpiwan. Piray kada kalamian milay tanuron ada taruto. Pagkakuan tanu ibarat kagiya ayat ipagibaratan tanuron na anmaswa o mga tao. Arati pa man sa seminaran ayak na uwang kaon abalas na baka mga sa alungan amaure alam lang wanamiya nga kuwang sanduan sa iku agama na maapadagaon na di ka pa namaran. Tigiragyan ngaya tao basta ko masoy leksyon. Nasa ka na natigyan mala maguluan ako seminaran sa kapaka-usurian. Asar kami ang taban na di nga din may sa seminar. Sarami ang taban na di niya din nagkatuon sa mga padiyan na pa sa seminar. Na dua nga klase. Sama na yan na dua nga klase. Yuridu dunia wa yuridul akhirah. Ayaw mo kang mapipigir yan, mabibisi ko dunia, mapipigir yan ang kung kalain, mga tao ayaw mo ang mabibisi yan na sumambuso, anungan yan amore. Sabab sa, napiya kayo ng katano Allah subhanahu wa ta'ala. Tunay kaya pa kayo ng katano Allah ta'ala, pitiro Allah natigin na, A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Ayat itu Allah subhanahu wa ta'ala natigyan ami ang katambang rekano so kapamagin diga sa kadakan. Tunang tuwa kadakan. Alhaakumut takathur. Di imamagin di mga tao antay mga dakal wata na antay mga dakal tamo kana antay mga dakal langwan tama so ti kaya Allah tama natin Allah subhanahu wa ta'ala sa giyang mutuwa ato na inibab makasong kano ko mga kuburiyo hatta zurrumul makabir. Taman
sa makasong kano sa eko kuburyo. Didin di isasakoy agyang kay ang mga tao. Didin di imagurad-urad agyang kay ang mga tao. Ang tawa akiran imakadakal ibilangan na antay makadakal itamot antay tiwasa suti kaya Allah ayabu apakah ran ko manusia amay kami akan belag suniawan yan agus subadan amay ka mga belag suniawa agusto badanian ilaini man ayapitiru Allah subhanahu wa ta'ala natigina innama amwalukum wa auladukum fitnah wallahu indahu ajrun azim. Pero Allah ta'ala aswatiyan sumangat tamukyo na sumanga watayo na matagar kanuanan tepang na suallahu ta'ala naron subalas amana suallah naron subalas amana lagi diyan na diyan ko tuwa katuon katao aadan apa temu-temuan niya dinian din na kabaya ubang pagkalabate kagiya parang mabagi-bagiin sa ikaw mga wataya may panutulangan ng ano diyan ko tuwa sa katawa bai diyan ko tuwa sa katawa bai pengiraw rin sa mga alima pagari amin ay nung adin dunito sa diyang kay ano paakasa kabangunan sa masjid nagukabangunan sa madrasa sa oras ito nakapapantagan apukong kami ay isang bagian natigyan na diyang urong pangadunit kadipetuon ko mga watakan Peter diyang mo mga ulama at tingin na api ayabu amidudin takaw na 1,000 square meters. Na mapia dulu to, pia dulu to. Bangunan sa masjid Abu Madrasah. Di kepotol sobalasian sadayon adirun ikang kunai. Tingin na kagi dibetuun ko mga watakan. Mabubaya tadi sedega na kagi dibetuun ko mga watakan. Sakal mambu, kaya dingin na nakan miya kagirawa. Pira besikal agian kay ano pa ka. Tiya may mga kamiya kay tito na baniyan din na indunita ni 1,000 no? 1,000 square meters. Liang ako niya natigyan na ayat tigyan na kala ano pa akan na 35 hectares. 35 ka hectares. Natiyang natin pinabisi ka daw lawata kayo nung ilan di betul. Natigin na patakataw. Kaya nung ilan di betul. 35 ka hektas. Na di betul nung mga mata ka. Tigin na ayaw mapipikira ka na umalis sa kataw kira na 10 ka hektas. Pamana bangunan sa madrasah, bangunan sa masjid. Miya kasing ako pa din, miya kagiraw stud na sumanong si ana di ko penuh. Ay mga uri penuwallah, ay ater wallahu ta'ala na sumangat tamukyo na sumanga watayo. Na matagabadlanan tapang rekano. Matagabadlanan tapang rekano. Na wallahu ta'ala naron subalas amala. So Allah naron subalas amala. Wallahu indahu ajrun azim. Upama nga saka na kabayang akabalasang ka wallahu ta'ala na panamana-maring ka iapia ka mabibisi ko dunia na adan abis sunggay ngaon apan tagsi ko anungan amori. Panamana-maring ka. Miya katinda ka sa sedek. Nagyang ko to miya ka na kaon na ilangan dunuto. Na ayar ka kaon at tito asing ka kawa sa alungan amore na sami pamamagay kaon. Lagi dia naman mo nasukan di ditaran. Subang gala na abang ka raka. Agiyang ko to abang kasunod na kaon. Ayar nga kaon na sami pamamagay kaon.
So pera ka bayar ka kau na sa kakakapatan ka. Ayar ka kau na sa kusami ni pamamuking kau. So mga alay arga sa giyang kay adunia. Aya ibaratian na niya kakwakas sa walay. Amiya kapiya-piya awalay. Malayar ka. Katong sa mga walay ay arga iyan na pira ka milyon. Malaigi pantang sego manusia. Miya ka pamasa ka sa tarang ka malai arga. Miya ka ka sa tarang ka Fortuner, miya ka ka sa LC, malai arga. Dira man ka makatutrang sa LC na dataro ayang butaw. Api asa di sirbatuan na sirbatuan yan. Ano yan kadinili yang kutuwa-tuwa yan na LC. Ano yan mainong ka? Pagagiraw mambuan, tunay na dato yan. Ang tunay bukun yan sa piraka. Kakagiraw mo na madangal ang makaputra. Miyang ka sa tarang ka, amiyang lalai arga. Miyang ka pamasa ka sa anditar na ka, amiyang lalai arga kapirang ibu arga yan. Miyang ka pamasa ka sa ato na iniba. Bulawan kami yang alalay arga. Adam ada to ka. Betari na nga upan sa mimbeloy ka mga oripan Allah subhanahu wa ta'ala. Ada lagi diyan amala ipirak sa iko katataguan ra ka aking. Da lagi dengan amala ipirak. Wanaw gayon na sa dunia na temporary ang paginatawan. Upama kagiyang mo takya pangalala ang ipirak. Na miyang mga akapatay na ay miyang kapiya-piyap man ang ginawa nila so kaya bagangan sa isa giyang kuto at tamong ka. Suwalay ka, so taraka ka, sundidar na ka. Ugay na ikila na sundidar na ka. Apa makakapatagang ka akapatay na sa nakaw pa na kiyapatay ka. Nadabong sulog to. Ada yung mga ka tigi at upo na ka terwa Antay kibang kalase. Si giraw inaw daw ni pagkabubaya-bayan yan na udah matay. Nama dini yang beri nakirawan pero ini bukan nakasasala ka. Oy. Kaya kesoy na di nga katawan. Naliyo ko lokotian na dini din alin ako selopin yan at tiyak-tiyak ako basura. Kapag ito lang yan. Ay, ada na kato nakaikilang yan dito. Daba niyan sawan na miyay niya na malililay. Nakiadaan sa malaikat. Kambida sumini pa mamagay uyag-uyag. Ako suaya kini pa mamagano na daan na miyatay. Labo na natin adaan ni pagimbang malanang na kamapi ni kiya bumayan ang mga bangkal aga. Danian ra bukan, miyatay ipangiran ra ka na di kampuan. Ati isa ko yung na pupumangan na karon na danian ra bukan na may kapisita na nako na natigo madagagali mo dun. Uy. Niya kay sa lungan na sa walay. Na sotsi nila siran na mapaparisiyan sotsi nila sumyawa papa. Miyay na iran ami bumutad sa luong walay na kisang doon. Ada tayo to. Lagi dito. Tatano din ka at mamamagay ka kung masa uyang-uyang ka. Kaupa makakapantagang ka kapatay. Natatano din ka ayaw mo akal akay arga na kagiin na napasta na andi ka daon yawa ka nakiadaan ka dun sa bali mga tao kay pagkamal ka kayo. Miya ka lang ay tamok. Andi kapatay ka na ayaw miya kapiya ginawa niya na sukya ganatan ka nasaka nakagidang ka usara ko alungan ka amauri ka ayaw mo mapipikir ka na sa dunia napipikiran ka apong bubendoy o isiksar ka. Upama ka mga bulawan na ipirin sa ko benang ka sa likod ka sa kinid ka. Mga repenon lang tala kapag ang beloy amana ang ulad na ayaw pagputar ka na diyang muto ang ulad amana. Upama na miyaw sar ka sa lalan ko Allah na ayaw pagumaro na pasilin sa miya kata itaid. Natigin na di ka na nagawa na kaiman ko nalawan ay ipagisir ka
nakatiyak wasakan ipenumbagon dito so amal ka amapia so te kaya Allah mangaripan Allah ta'ala ayam yang aloy na sukan ng tanong Rabbul Alamin nasabab sa tanong na mabubayatan mo sa walay, mabubayatan mo sa mga pamumulan, mabubayatan mo sa mga kasangkapan. Iman to na ilay mga dagide mabubaya sa karabaw tungkunian sa timan na motor. Oh, muli naman ang lakiling ad na karabaw niya. Iman to na sa mga dato, da mabubaya ang sakod at hindi mamasa sa motor, aba pa na ipukuda awida kalian apo ipagikatian awida kalian pan apo kayo naman yan nun na masisiyap yan pan ububod na di mga zero igira marati ang alungan nasa motor na tiyang yan sa kilidawalay nasa din sa kapagkatrangiro ore pa no Allah katawan wallahu ta'ala sa pagkabubayaan tanong nasabab sa kanya katawan wallah na ayam niya aloy na swallah subhanahu wa ta'ala na pagipambalay niyan swalay ka sa ikos surga amay ka sa kaataw na tayo din nag-agiyang kuto sunna agito susun na abituan sa sunna rawatib kabaya ka makakwangas sa walay na amiyang api-api awalay sa ikos surga na panama na maringka anda manay katayudan ka ko sunna rawatib kaang ka makakwas sa walay ka amiyang kalala sa ikos surga so ti kaya ang mga bay ni Margano ito na sa sunna rawatib Sobo, sunat ko sobo. 2 karakaata ko unaan o sobo 4 karakaata ko unaan o duhur 2 rakaata ko urian niya 2 rakaat ko urian o waktua maghrib 2 rakaat ko urian o waktua isya pangapamagumanaan ka sa 10 ang 2 ka rakaat upama ka sa kana kabaya ka amang ka sa walay nga sa ikos surga na panambayari kagiyang kanan ami aloy asapulo ang 2 ka rakaat kagiyang asadan sa tao ang itindagyanan ng mga oripon wallah panambayangan niya na biya sigurado apaking balay wallahu ta'ala sa walay niyan sa ikos surga Buwan ko so Nabi sallallahu alaihi wasallam na mga mi'raj makasong sa langit so Nabi sallallahu alaihi wasallam na Peter o Nabi Ibrahim alaihi salam o Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai naka so salamakan ko mga umat kaya Muhammad sampai naka at Nabi Ibrahim alaihi salam so salamakan ko mga umat kaya Muhammad pero ang makiraan aso surga ya Rasulullah so surga na titua masih bukar titu masih bukar so surga so lobaon namanya kasibu-sibukar suatigu Ibrahim suigun namanya kamismis so lobaon nama sibukar na suatigia na suigon na mamis suatigung Ibrahim so kauladan sa giyang kanan alopa sa ikos surga na mitataralo so kapapantarian mitataralo so kapapantarian ayatigian ami pumulaon sa pamumulan sa kababaloy niyan ama sibukar na kababaloy niyan amaulad apantar na swatigian so subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar
wala haula wala quwata illa billah. Giina rawahu Tirmidzi. Siyanan ukip mi'raj o Nabi sallallahu alaihi wasallam na miyaw manian roos o Nabiullah Ibrahim na piteron o Nabiullah Ibrahim aya Muhammad na sampay na kasusalamakan sa iko mga umat ka. Igira miya kapasadatan o sumbayang na di tano po kalipatan. Kapag po kagiraw tanong subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Mialoy pon as Nabi sallallahu alaihi wasallam na pitiruyan. Tigian abakos sa kano pungguna na uwas sa mga pipiya at tamok. Pitiruyan sa iko mga sahaba. Bakang sa kanwa tigian naman ay pungguna na uwas sa mga pipiya at tamok. Sa iko surga. Pitiro mga sahaba, awa ya Rasulullah. Pitiro Nabi sallallahu alaihi wasallam asukat tiru aku la haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Ginang kun mga oripan wala na mababaluyanan mga pipi atamo sa eko surga. Anda din ikatiru ang kaw. La haula wala quwwata illa billah. Sa katano na waya patiruan akaw to subulawan, kau to sopirak, kau to sombarang-barang ada na nakabubayaan tanan. Ilang man igirap tangan wakas sa pirak. Di nga di pamimikiran pa naman di mapumasanguron. Ira sa magubaya sa bulawan na pelugi asara mga pamasa sa sisig, mga pamasa sa salay. Kaya pag kabubayaan niya no to. Kabubayaan ng mga wakas sa mga patumutamungan ng mga imbulawan sa isalungan amori. Pakandang-dang lang ka sula haula wala quwwata illa billah. Pakandang lang ka para makadang patumutamungan ng imbulawan ka sa isalungan amori. Sa dunia na makapulawan ka sa mga masair. Bukunin ada miyali ka ng bubulawan na ayarin yan at tamang sair. Kati miya ka pelup-pelup. Oh. Pamakayarin ka na mga masasiko. Natatano di ka basta lumalakaw ka na bupun ano na sagadan ka takaw. Tulisan. Nakanaba niyan rang auto man kanaba niyan ang pumalusa sa limang auto. Ay ini ano na ini ano nang gupadala sa timan sa barukan ba. Oy. Bani naman naman sumron meriredo sa Rolex. Aya din na piyotulo na tao naging na liman yan. Kinaliman yan. Nakagiya ka. Saka na, mabubaya ka sa mga pagiging mo, pangandang lang ka sula haula wala quwwata illa billah. Pangandang lang ka. Parang makadagalas so mga pipi at tamo ka sa isalungan akyam. Amay ka, teruon mo ko rin pinwala at iku Nabi sallallahu alaihi wasallam. So la ilaha illallah ikhlas. Sigo puso yan. Na palakaanon so pintuan palakaanon so pintuan o surga sagiyang ko to akyat teruan yan la ilaha illallah sa ikhlas agiyang ko to akyat teruan yan na palakaanon so pinto o surga giya ba ka teruan yan la ilaha illallah na makauma si sa alungan amauri napakasunod sa eko surga. Ayam yang aloy na sukunso katiru ako la ilaha illallah. Napalakaan agiyang uto apay tao o surga sagiyang kanan akalima taman sa makauma sa eko aras. Makauma sa eko aras o Allah subhanahu wa ta'ala. Nadinindihtiru agiyang kanan ala ilaha illallah. Aya dinian iteron natigian aya Allah
nagyang kay manusia narila ingka sa ayakon kesuagian moto kalimah la ilaha illallah napakapambarupaan Allah subhanahu wa ta'ala sa papanok agedung nagyang ko to papanok agedung na puguni din maka masay ko Rasulullah ta'ala na kumadan sa iko kababaan yan na paguni na ay ako nagkaroon ng mga malaikat Allah ay kadna namin na miyak mo lang kami din sa giyang kay papano ka paguni adilya ditir unaya Allah narila ingkas sa kanya akia po una na ka nah sabab baro na sa konsualla nanda din kagiraw niyan sa benar ari nila anakan sorry penakan naya ko nagkasuagi ang tapapanok asati man idila na pumbeloy walupulo agi ang goto akadakan adila iya na palaya po niraw ay Allah narila ingka sabab baro na samananan na upama kapangapagilaya ka miya kalabaga sa sanggibu agukia sanggibu ang la ilaha illallah mas malaikipantag sula ilaha illallah api apan ay maruang ka na sa 10,000 na tumusula ilaha illallah sadan mga ori panuwang lahu ta'ala sa kabayayan amagwan yan suka surgaan amala salongan amauri pakanda-kadakalan yan sa dinya di katero ang la ilaha illallah so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayatan na diwan so Nabi sallallahu alaihi wasallam na ayatan berawatan miya kaysa kon aalungan na adan sakataw amama agiya ko nagyang mo to amama na miya pobri sa kanya na sagiyang ko to agiya pobri niyan na aya ko na miya swayan na miya kadakaladan utangya na sego kiya pangadakal utangya na kauman ng galabak na daag karamunian na pagkalapis minggalaba miya mula sa kamay si barata na miya umaariya na kiya nariya da miya raguno pamakasi sa basa na suilaw na pagkanariya amay ko miya masuira raguna da ba niya no nakaragun na pugutang adon taman saya miya suaya na di kebilang sukadakal akaw utangan niya sabab roro naya ko na miya pamingirian at na baako din na pangilubas sa kautangan akan sa mating balaso utangan samiyang pon sa giyang kay padagang amiyang kadala pera tigyan na pagutang niya kong ba sa pitir yan sukati akan bayadin yan hindi dapat tariran sa surat aya ini surat ko na mau bagian mo to akan bayadin na udi makabayadin ang kalabuso kagiya ko na mau masuk kalik na aya miya suwayan kakagigiyang mo ta kaya pagutangiro nagyang mo tuwa sa kataw malaipiraka na sukiya ko ano na ini pamayadiyang mo lang manakautangan niya para sa kataw mo tigina mapipigirangan asagatrakan pigirangan manira pakaw mo to na sagatan na sa nakawadawang ko na pakaw papanuto na pakaw mo to sama nito na igir amadang sa katar ka na madang kay awid akan magididigira sa kata kali ako na mga ori panuwang lahu ta'ala ko mau masok ang bayadiyan na daban yan ibayadiyan nasa salungan akakumanian tigo ni karumanian na ato na masusua kayo niya mga awid-awid akal ka tigyan ko na suutangakan na ayapasa na uliyan ka na may bugay mapita na kangalabuswag sama na atigyan na apya susalad na daar ka kanon na ayapan ang utangyan na 2,000 dirham nakawa na ka na akiugupakan raka na magabadasta na supayang ta sa sonata na mamakanita ko Allah ta'ala na ayatingin na suwanta na dita din namawa ko sambayang ata sa tama natin yan sa bawat natin yan naman ay mamanganin ko Allah ta'ala na ditaw na natin yan naman ay di
manasbih na salawatan tas Nabi sallallahu alaihi wasallam sa sadun sa kala magagataw. Gitu bipin pulau lain. Kagiya ko na ko mau masuk ikatulong ko kagagawi namiya nambayang sirano. Kaya makapasad sira naman ang bayang napasalawatan ni Ranso Nabi sallallahu alaihi wasallam bisiran di manasbe na siya rob atorog agiyang utuwa mama. So kaya sa ropaw na torog napititagi na piyan so Nabi sallallahu alaihi wasallam asya lang o Rasulullah. Sa pitiro yanon ahay mama hey deto nasunga sa giyang kanan ako makapatako Baital Man. Pero ang kaon abugi kanian sa 2,000 abi bayad ka sa giyang kanan a utang. Nah sagiyang mo to atagi na panian natigiyang mo na ya Rasulullah na ato may kaketu kami niyan sa benar asa kay mitir. Ano man ay kapagin benaran yan raka? Natigin na teruang ka sa giyang kanan ako makapatako Baital Man. Aya ulaulan yan na uman na nagawi-igawi na pasalawatan ako niyan sa mga sanggibo. Pero ang kao na kagiyang mo gagawi apiter o Rasulullah na kiyalipatan na ka. Kiyalipatan na ka so kadangkal amiya pasadaga ko kapasalawatin kao na uriyan yan na kiyatuusan na kabuko. Namiyagan na pa ka. Ana, sumiyong kon agiyang kay asa kataw mama, sagiyang kay ako makapatako Baital Man. Peter iyan. Tigyan na Peter o Nabi sallallahu alaihi wasallam nambugan ako ka sa 2,000 imbedakan ko utang ako. Natigyan mo na anda ba dari kapag pong Peter inyo ang gusto Nabi sallallahu alaihi wasallam amiyat din amiyawa pata. Natigyan mo na saka ko na naaya ulaw lang nga na uman nagawin na pasalawatan na nga sa mga sanggibo. Kagiyan mo gagawin na miyari ba ito so katatadmingaw. Na miyati a ipupunon usa na ano pira gatos imiya pasadagaw. Kuriya diyan nakiat usa na kabuk na miyagan na po ka. Namiyat ang sa ginawa o kumakapat ako Baital Man benaro to. Benaro to. Nagiyan mo to mamana diniyan to katawa. Bigyan niyan sa 2,000. Tingin na itaro ka sumunta sa eko ato na iniba na kali giyang kutuwa kali na aya saksi sa giyang kutuwa o di makabayad na kakalabusos kali. Kagiyang mabitiran nun namiya ka masiran sa eko kali. Tigo kali ang ating so 2,000. Kati so 2,000 ay magay raka para bibayad ka utang ka. Natingin ang ati amya kakuha ko sa 2,000 ay imbayad. Natingin ang ati agiyang kay 2,000 imbayad ka sa giyang utang-utangan ka. Miya magunutan sila na talungataw na sumiyong siran ko kauutangan niya. Kaya mga masiran sa giyang utang-utangan niyan, napitir rumah agiyang utama na itamo ko. So 2,000 na di kada ng bayadi. So 2,000 na di kada bayadi. Sa katiya na sopira ka 2,000 na imbagayakan ranga para mabaloy magkapitan ka. Sama na pa na piya nga pamagumana namin baloy anamang ibu. So kung ginawa niya na ko, kumakapat ako, Baital Man, inibagayron agiyang moto akaling, inibagayron agiyang moto kauutangan niyan, na may pasapan sa utang yan, na ayaw moto sabab, nagyang moto adin yan, kapag istighfar, agusukiya pakandagdaglan yan, kusalawat ako Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kabayatano asal tano namin pugas sa tano suami daakal tano. Kabayatano rizkiyan tano Allah ta'ala sa madakal. Napakandagalan tano sa salawata ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nagupakandagalan tano sa istighfar tano. Api ay kabibisita no sa giyang kay adunia na aya pa naman amaran tano nagiyang koto mabisita no
sa pantag sa eko alungan amor. Igira na pagkasalak ada nagatoon ng ataw at ataw mabibisi kung galabukyan. Kagiya mabibisi sa giyang koto ang galabukyan, nayamiyaswa yan ada niya namitin dagagiyang koto asambayan yan. Sabab ko kadakal ang galabukyan. Nabiyong kalian ubas sa kaniyan, mga sambayan. Ibarat nagiyang koto ataw na miyang kadakadakal supasayan yan. Daban niya no nagsarigan. Miyaw masuwang to. Biyo kalian naman niya nakawaya diyang kuto dagangan niya. Dan niya namitin dagagiyang kuto sambayan niya. Anta kagiyang kuto manusia. Nadiyo madukawan. Teorog miyaw masuwang to suku di panganaw biyeningan abukal. Sabab pero baya-baya so iblis ayak ya baya-baya ayan nakagigiyang ko taki pagtulon niya kasi ko naraka. So mga tao apag kabiban sa imo dunia dini ang kapekir so alungan niyan amauri nasiran mga tao ang mga umas ang hadapan wallahu ta'ala na ayaw arkiran nakasendita. So bala-balasangan wallahu ta'ala sa madagal amapya giyang gay ang apagataling umagiyang gay a New Year na so mga muri ataw tano na ako lang tano kiran adi sila non ko mga padun. Na naaya pa naman sa tano yung mga padun. Ako meron ka mabuha na bibiyubog ka no nakatesi pamamasan yung sa mula gatasa. Mga rin panuwang Allah ta'ala api-apan mabibisita no kung nakumantaman ikawiyang tano na di tano pangalipatan makasunggi tano sa ko mga oras tano sa minggil na mga tano ko para ko alungan tano amori kabakalungalo na mamakasunod tano sa ko limu Allah ta'ala. So saya ko mutagwi sa ayatan wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bay na ba kayo sa iyo? Oy, kepakay. Apia di ka madadalang aabdas, nakapakay apo panasbih ka. Makapanasbih ka. Panasbih ka. Oy, pagkapakay. Pagkapakay. Oh, giba na panasbih ka at akong bunga na miya pakay dito. So ka panasbih, kandi kar na adno to mga tawa ipigisi yan. Lagi-lagi ka na napakaisa ka. Di akong bunga ka, namiiga ako, muuntod ako. Di ako di manasbih, di ako di itikar eno, adan abalasyan ang takada. Kaya sambag na adan. Mga repano Allah ta'ala, so mga tasbih, na adan at tasbih ang api ato na isusuan ka na miya pakay dun adi ka panasbih hayag wadi ka pakay na baka sisisa siar api ang kukumbong na api ang makasasapang sa orat na usisi ka sa siar na di ka pakay ang baka panasbih gitu di ka pakay haya paano ba kamunta na sa imo bone apetiti ka, pagbudu ka. Nadi ka pa kaya? Sa pumanso ka batiya sa Quran, apiyan yung listen. Batiya ka sa Quran, ada akong bunga ka. Batiya ka sa Quran, ada abang ka abadas. Eno, ada na abalas yan, anta kada. Kaya sambagara ko, so sabagi ko mga ulama, ayat ateruiran atigiran ayat pitir Allah ta'ala sa suratul waqi'ah la yamassuhu illal mutahharun di kakapatan o tao sa Quran inong tabu o masusuti sa kanya. So sabagin mo mga ulama na ayatin bigiran noon nagito sa mga kafir taman sa disiran masuti disiran makapigo, disiran makapagabedas, di gabangay ubayran,
kapate. So mga tao lagi din upama andang tano ang mga Muslim nagiya buga di ka makapag-abedas, giya buga di ka makapag-abedas na kapakay kakapatan na kaso Quran kapakay makabati akaw walaw gaid natatano din iwag bida sa balas makapag-abedas ka agus suda abang ka abdas kapakay matiya ka sa Quran ada akong bunga ka na ayah sembag ginawa mo na ikaya akan na pembetian akan so Quran ada abako kumbung ambida so ka panasbih agus so ka betiya sa Quran ibarat na betiya ka sa Quran na pakadugaw man na betiya na ayah din ako ang na makakuha ka sa balas kamala ang mga kumbung ka kaya pagkilay sa kumbung ka na di ka pagubay ng mga malaikat kaya pagkilay sa kumbung ka so yung kailangan nakasapungan lagi depan naaargar ka o kantar mo Allah ta'ala dabang kakumbung na pambatiya ka sa Quran naaargar ka o kantar mo Allah kinuha nga Quran ay na pambatiya ka ada bang kaabedas inang tabu ibarat nasa ka na murita ka pangadi ka siga sa seminar batiya ka sa Quran may bubulog ada bang kaabedas na kapakay amatiya ka din bida badan sa balas tatano din iwan bida sa balas adan aabedas sa aguda abang kaabedas ikira apong batiya ka sa Quran ada abang kakumpung ada penabang kaabedas ka datar banu tatagong nakasaman di katawan lagi dumiya ka keperka ini saya nakasali bro so tigay Allah pakalidas ng tanurun Allah so masuk apa na asbe kandi ker napi ada kakumpung ka api ada abang ka abdas basta namanya kay layro nga mama akan abang ka mahram okay basta na makailayro nga mama akan abang kaniyan mahram na isaw tuwa di mapia okay na so mga batal o abdas di ba miyano tanong siya so batal o abdas o pagkatosan niya so batal o abdas anta ka di ha? Aki alipatan niya pa man nakautuo ada apa kasubag suti kaya Allah makatutok ka makaturok ano man yan? makatutok ka niya ba tayo sabdes ka si ano ito na katog yung utuain alwanian ng ano giyang kaya abdas na supo mga batalon na basta adiron na pamana demaaloy na kana ba ato na ini ba na niya ba talaga yung kutuwa abdas basta aso abdas mga oripin wallahu ta'ala na katawan tano anto noonon pangabatalon ay paganayron pangabatan sa eko abdas nagiyang kuto at tingiran aso kapakaliw so kapapaliyo o dua apungawan lagin o titi agutai na miyabatan so abdas anta kaaya miya kapuonon nagiyang kuto pembetuan sa majlis aya majlis nagiyang kuta tigtanwa pupuyot aig na miya kaliyo si eko piya malungan pupuyot aig nananamiya batan agiyang kutuwa abdas aya ikadua nagyang kutuwa katurugang utaw sa mana akya turugon
Igira ibarat na tirong nga minibetal siyaw nga tirong samala na miya betal so abdas. Mapaman ibarat na mo unto dega datara ya mo unto dega na petulan to dega may to atoro na da penaba ka bubetad dan sagiyang kay ang ulong ka na kanaba miya nga betal sa iko abdas. Aya ikatlo na suka suku sa iko bungawan. Mini dekaton agiyang kay alima. Oh, mini dekaton agiyang kay alima. Miya kapatan ka na daabon mis aawe. Ibarat na mag-abdas ka. Miya ngungukot ka badan na isa bungawan. Na mini sukuon apalad alimang ka. Daaban niya na awe. Na miya batal so abdas. O mamano miya awe ron sunditar na ka. Nada mabatal so abdas. So tapasama ko, tawa na din dito. Ayan nga pa. Namiyay lang so akal ka. Siyempre ko. Giyang utakilang o akal na ay ibaratian na miyaw luguputaw sa butungyan. Oh. Miyaw luguputaw sa butungyan na miyay lang kaakalian. Dini ang katatanudan agi naman yan, namiya pasan, namiya katanudan mo na pasumbayang. Lagi doon siyo lakana, namiya naro. Namiya katanudan tiginin mo ako ya. Na makapungabadas si Roman. Udi, nagiyang kuto kataw, namiya berge. Miya berge. Namiya batal so abdas yan. So aya ikapat, batal o abdas na miya ilang so akal. Sabab ko kaya pa ka uma o bedeng o di nagyang kota kaya berge o manusia. Aya ikalima, batal o abdas, nagyang kuto akas kua o mama, si sagyang kuto abae, aadan akabayaon. Why? Adan akabayaon. Pamana gitu so salakaw ro na tao. Ano siya isa pagkarkan nung Barat na miya subugaw salakaw amama. Dami lalapeson. Ayagyas kunian ro na adan akabayaon. Namiya batal agiyang koto abdas. Amay pa man nakaayamiya ka siguro nga na sukarumang ka ada ami lalapison. Nakana miya subukan niya na adun dun ang kabayaon. Nada mabatal so abdas. Da mabatal so abdas. naman mga dyan mabilis sa Bonsilia. Aya ikanam nagyang koto ato na iniba na tigitan wa inaday o mga ulama suka pakakan sa sapo a unta. Suka pakakan sa sapo a unta. Igira miya nga sa sapo a unta makapag-abdas ka na aya kaswa iyan na makapag-abdas ka sirman. Di ka pa kay kotaw uba anto na iniba na sembayang. Di ka pa kay kotaw uba sembayang taman sadi makapagabdas. So kay Lot o hogoman yan natiran abas ta mabatal so abdas ka na di nga din napagkapati bangga kakapati agiyang kay Quran. Di ka makapagabdas. Agiti pinangamapiya. Mga uri panawallahu ta'ala so kaliyong ka makapag-abdas ka daaba misa sa pangulong ka na miyaylay ka o tao ang kapakay apangarumaang kaniya kapakay apangarumaang kaniya nagupuun tingin na itong niya kapiya-piyay buko nakiyagdiin ka nadiligan sa sambayang ka. So aya ka tidarusian na pamana pagaraw ka lumiwad akong bunga kailay ka mga mama. Aurat to. Nakagiyaso ka pagilay ako aurat. Nadusaw to. O ba mga panganugunin ka sa sambayang ka na apia damano sa giyang kay apakabatan. Si Eko Abdas.
Na aya din api na nga mas mabiar nga napupunang nilay nga ubang apliw abang pagabdesa da abang ka kumbong. Api apan da abang nga abdes kakanabang apasumbayang penang nilay nga ubang apupangaliw ada akumbong ka amilay ka mama akeros mapangarumakan niya. Kana abang ka mahram. Api anak karumang ka api anak karumang ka na basta kanabang ka mahram na uka kapatinian subuko ka. Uka kapatinian subuko ka na niabatan agyang kutua abdas ka. May kasimi kami mo rota. Ana sumya ka mo ka na dawidun akal kawata akaw to. Wata akaw to. Nananandua tano. Paniyatakan lamon wa qala rabbuna ud'uni astajib lakum amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma ighfir lana dhunubana ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجامع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم الأموات. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك والحمد لله رب العالمين.